Gibarugan karon sa International Criminal Court kon ICC nga anaa na silay igong medikal nga impormasyon alang sa pag-assess kang former President Rodrigo Duterte kun FPRRD. Tungod niini dili na kinahanglan matud pa ang gihangyo sa kampo ni FPRRD nga dugang expert report sa kahimsog ug panghuna-huna sa kanhi presidente. Sumala sa desisyon sa pre-trial chamber 1, nagsumiti nag-joint ug individual reports ni atong December 2025 ang tulo ka independent experts sa bahin sa katakos ni FPRRD nga mo partisipar sa pre-trial proceedings. Gipundo sa chamber nga matubag na sa maong report ang mga elemento ilawom sa Article 58 sa Rome Statute. Lakip na ang risgo sa pag-ikyas, panghilabot sa mga testigo o pagdugang pa sa mga krimen. Dugang pa nga wala na'y makitang rason ang chamber aron magmando sa mga eksperto nga magdugang pagbag-ong report.